Sa pagpuyo sa bukid, daghan mga aspeto nga makahatag og kalipay ug kalinaw. Unang-una, ang kahimtang sa kinaiyahan. Ang kinabuhi sa bukid naghatag og kahigayunan alang sa pag-ambit sa kahimtang sa kinaiyahan. Makakita ka og makahayag sa mga bituon sa kagabion, makadungog sa huni sa mga langgam ug makatan-aw sa mga tanom nga nagdako. Kini makapalig-on sa imong kasing-kasing ug makahatag pahulay sa imong hunahuna. Ikaduha, kalinaw ug kaugmaon. Ang bukid dili pareho kagubot sa syudad. Daghan nagapuyo sa bukid nga nagahandom og malinaw nga kinabuhi. Walay kahugaw, walay ingon-ani nga trapiko ug mas dali ang pag-agi sa mga tawo. Kini makahatag og kalinaw ug kahilwayan. Ikatulo, ang pagtanom ug pag-ani sa mga tanom usa ka importante nga bahin sa kinabuhi sa bukid. Makahatag kini og pagkaon ug panginabuhian. Ang pagtanom ug pag-ani makapalig-on sa imong koneksyon sa yuta ug sa kinaiyahan. Sa bukid, makita nimo ang kasadya sa simple nga mga butang, ang pagtan-aw sa mga bunga nga nagdako, ang pag-ani sa imong mga tanom ug ang pag-istorya sa mga silingan makapalig-on sa imong kasing-kasing ug makahatag og kalipay. Sa pagpuyo sa bukid, mas dali ang pagkabot sa malinaw nga kinabuhi. Walay kahugaw, walay ingon-ani nga kagubot. Kini makapalig-on sa imong espiritu ug makapahulay sa imong lawas. Sa pagpuyo sa bukid, mahimo nimo masabtan ang kaimportante sa kalinaw, pagkabot sa kinaiyahan ug pagtinabangay sa mga silingan.